Francesco Javier, patron sa mga misyonero, isangyaw mo ang kaayo sa Ginoo. Naghatag og kadasi, og dugang nga pagtuo. Nakabig ang daghang katawhan sa pagpatun og ligdong paglaom sa pagtuong Kristo anon. San Francisco Javier, patron sa mga misyonero, isangyaw mo ang kaayo sa Ginoo. Naghatag og kadasi, og dugang nga pagtuo. Naghatag og kadasi, og dugang nga pagtuo.